Ginoo. Sus Ginoo sa lawas pa lang. Lawas pa lang. Bisag Murag tapay-tapay nga kanang way kaon og sa Bahala. semana. Tapay-tapay. Basta nilang buntog. At least, Ang magtalikod, murag drum. Awa po nung panahon natin, no? Yan, nga naman dahil. Hada mong anak, te. Lakaw mo. Birto. Lakaw mo ito sa ganyan. O pa man na. Ay, ano tanaw man ka? Speaking of igat, Oh, excuse me. O sa may nakakita ka nga nagawang kukotin diri? nga na agi-agi makadira, papansin ka sa akong uyab. Karsada imuhan ni. Hoy, papansin ka sa akong uyab, bigat na kanda ko. Hilason. Kuan man ka kay kanang lupig lang ka sa kong kanang kagwapa. Wow! Excuse me ni Muda. Gwapa lang ka, pero wakay lawas. Pero, unsa na ka? Ikaw na kay lawas? Ha? Uyak wala. Shame on you. Layas, oy. Isa naman itong Hilason. biyot na to. Yung street na biyang agi, wala rabay lawas. Balik na diri ron. Pagkaigat din Gat kapig naong. Unsa na nagnaasibok na yun? Para ra pabutos-buk ni naong putog bayot. Ubang adlaw. Binuko ko. Atik-atik man to paduding diri kinaman si Berto. Man nga. Magkabantay ka tong Ay. kuan ni Agi direk tong siksing nga bae. Ay ko gina katong nakapulang murag buntog. Oh, guwapa ato. Labay mo to ganiha. Ano man dayon sa tay problema ninyo ato? Guwapa Grabe ato. yung pamili puding taon nung bayot pa jud. Ano ta nagkuan nagmatter sa kuan ba na bayot ba na og bae? Wala nagmatter basta naay kwarta ganern. Dili pud kung inano ay tarong man ko. Si tarong na nga na mangita di kag bae. Ya, wa man po yung sugot sa babae. Di bayo. O jud. Mato sa kudre sa mukha Bantay ka. ninyo. Isting labi-labi drig idalon to nimo kay na. Dila ra may labod atong bayuta to. Maning bataan ni sa bayot eh. Uy, naglagot siya ko atong murag babae nga murag tapay-tapay. Uy, sus, lami kay bugnoon ay. Ay ganina ra ka Uy, dirito. Togs, ano na na dug kaayo Duga ko. nadugay ko kay dugay kay kumata. Sabi ra, uy, basta kay gwapo kita kagupit ko. Musta naman karon gupahan ni mo siksik ka ba? Siyempre, ikaw yakot. Wala. Gatay kay gupahan tara mo ato ta sa balay. Ila Naglagot to ato ba? Unsa man to? Imo tong igsuon tong murag tapay-tapay dito kanina. Oh, igsuon to nako pasagdir to. Hinawayon Inato man kayo. dito. Uy, mura ba kinsang gwapaha? Mura ba kag tapay-tapay? Kailan ba kag tapay-tapay? Wala ko kay ay katundamang. Oo, Ano ingana. na? Tara mo ato tagpunta. Naglagot siya kay ko ato ay. Dalaon na lagi niya to yung buntog diri ron. Mga rin dito ron kay iya man tong ipaila kay Ani, niangay pos? man to siya. Bira to pud gahangaw-hangaw orang naw. Bantay lang lagi na ron. Nga, perti man diyang angayan. Magdala-dala lang to siya diri aron. Bantay lang. Nawa naman, naghaong na sila ma. Padung na diri ma. Na. Saan to man? Mao gyud ang buntog din kita gyud. Gupahan ni karon to. Ay sa kuto naman. Imo tsug pa ila si mong Paila-ila gente ko no para suon. makabalo pud sila ba? Uy, Sana nagdala-dala man ka ng buntog diri ah. Ihuli na dito ah. ma si Togs ma. Hi auntie. Yo, ayo jukon ko na ma. Hi Taps. Eh ko tawad og taps kay buntog kang nako. Hili pa kaunon pa kaglusa ron. Suko Nakidagway ay mo. kasuko. Nganong masuko man ka? Ikaw ba kay insecure kay kas kung kagwapa ay ngano ka ha? Gani. How dare you ako ma-insecure nimo from head to toe layo ra kay ta. Oh, Ginoo. Sus Ginoo sa lawas pa lang. Lawas pa lang bisag Murag tapay-tapay nga Bahala. kanang way kaon og sa semana. Tapay-tapay basta nilang buntog. At least, Ang magtalikod murag drum. uy, at least ikaw murag tapay-tapay nga way kakaon og isa ka semana perting bakiga. Unya, proud ka sa imo ka Oh, buntog. sa ba? Sama dyan ka. Good. Ngunsa naman mo? Ako to po na siya, oy. Perting hinawayon kay murag bag sus Ginoo. Sus, tapay lawas ay murag tapay-tapay nga way kakaon og isa ka bulan. Unya ikaw, mura po ka gibitok nga bata nga wagi purga. No? Kasi imong inahan, wagi purga sa imong inahan atong patawag. Ikaw mo'y wala mapurga kay perting bakiga nimo. Tanawa naglawas nimo murag kag gibitok. Tapay abot sa konsisto tingnan na ang suot sa mong tiyan. So. Ako pa gibitok karon. Di ba ang mga bitok kong dagkog tiyan mo na gitawag og gimarasmus. Mga bitok na siya nga mura ka dagkog tudlo sa tiil. Nya karon birto magdala-dala ka trig bayot. Taon man nagminahalay man ning duha magbuot day ka. Ganahan ko kay Hoy, Ay. mo pang kilati dira ang duha. paglaban ko nimo to. Ay auntie, ay mother. May jugd tingali Ay ni jud duha sugot nga kay. magmamama na nimo mawa na liwat si Berto na kay bayot na. Kasi wala liwat. Ano man magpa-transplant dai ko sa pagkababa. Transplant? Hoy, plant siguro dili plant. Ah, Ay sa plant. plant. Sagdi lang na siya. Okay na siya. Ay, suya. Nasuya ka. Uy! Ako ka na aha. Oh, kumpyo. Ay, nasa na? Ako pa din. Gol! Gol naman mo. Nagbagbo na yun eh. Kanang tapay-tapayan ni. Bakit ka punto ka karon? Ha? Na. Naglagot at ko ng Paano tapay-tapayan. naman tiyan makaigit jud ka? Yasa ng buntog nimo ha kay basig masipahin ko ng tiyan makaigit jud na ron. Usa na kaigit ha? Tarungan Usa man. ko. Usa na to. Ha?